ang Epifania, wala lamang maghisgot kini mahitungod sa Dios nga nagpaila sa iyang kaugaling nga rikanato. Naay dakong hagit ini. Tungod kay kitang tanan, ipadahigan man sa Dios nga nagpakatao o tinuray nga hari, kita pod usab mahimuuntang epifania for others. We are supposed to be epiphanies of the Lord for others. Dili pwede nga kita ray recipient. Dili pwede nga kita ray tigdawat sa revelation o pagpadayag sa Ginoo. Humanta na kadawat ni ini, ang hagit nga kita na po'y mupadayag nga to subang mga tao. Nya, dinhi mo sulod kining simple ra gyud kayo nga exercise and evaluation. Anagitan, kitang tanan nga sigig simba. Pila ka buok inyong nadala aron pod manimba. Nya sa kadugayon na ninyong sigig simba. Pila man ka kabuok ang iyo pong nadani nga manimba. Sa census karon sa sa first quarter of 2024, adunay dako kayo nga increase ang Katoliko karon in terms of number. Ako nang emphasize ha, in terms of number, adunay dako nga increase sa Katoliko karon worldwide. Sa tibuok kalibutan, ang Katoliko niabot ng 1.3 billion. Unya ang Pilipinas is number 3 in terms of population sa Katoliko sa tibuok kalibutan. Number 1 ang Brazil, ikaduha ang Mexico, ikatulo ang Pilipinas. 85.6 million na ang Katoliko sa first quarter sa 2024. Now, in terms of number kana siya. Nganong mo yung ko nga in terms of number, kay ato na pong tan-awon, pila man ka porsyento sa almost 86 million na Katoliko nga nagbuyog gud sa tinuunan nilang kinabuhi isip Katoliko. That's another story. Unya, niining aktibo nga mga Katoliko nga apil ining almost 86 million, pila ka buok ang aktibo po niini nga mga panya sa uban nga dili aktibo aron mahimong aktibo. Ayun yung isalig sa simbahan ra ang pagsangyaw. Dili na mo makaya. Mabitaw na nga diri sa parokya na ay ubang mga ministries o buluhaton nga angay ang tambuhaton pero dili na mabuhat tungod kay dili na makaya sa pari. Ayaw ninyong isalig o isandig lang sa simbahan ang buhat sa pagsangyaw o buhat sa ebanghelisasyon. We are supposed to be epiphanies for others. Mao man ni atong gisaulog ng Domingo ha? Epifania, ang Ginoo nagpadayag sa kagalingon. Pero human gipadaygan ta, kita na po'y mo padayag sa Dios ngadto sa ubang mga tao. Now, kini, ipangutanan nato ni. Pila ka buok sa atong kinabuhi karon nakapadanita sa uban. Sige magitag panimba or pananglitan sa akong kagalingon. Almost 25 years na ako sa akong pagkapari. Na pila ka kabuk natandog sa akong pagkapari. Kung pananglitan wala pagani usa nga natandog sa kinabuhi na ako isip pari for almost 25 years, then I am a failure as a priest. For almost 25 years. Kung pananglitan magani sa inyong sigig pagsimba, walay natandog sa iyong kinabuhi, bisag sige mo pagsimba, you are a failure. Kay dili lang pwedeng tigdawat ta. Dili pwede lang nga iguratan mo dawat. Nga gipaila tas Ginoo. Humanta na kadawat ni ini, kita'y mo pailang ito suban. Dili pwede kita rin maningkamot, ka kita rin malangit. Magmingaw ng langit o kitara. O pilar kabong ni ini. Nya mao ni siya biya ang hagit nato karon, especially ning Domingo si Epifania, na pila kabok ministry sa atong simbahan. Nga naa karon din nga nakapadani sa uban. Na pila ka buok sa atong mga ministry sa simbahan kansang membro magsigi po panimba. Na pila ka buok ni ini. Unya pila ka buok kanato nga gasigig simba nga makadani po sa atong silingan nga mga dili hinimba. Be, last year 2024, pila ka buok inyohang nadala aron manimba. Naa? Naambot lang. Pero mo ni atong una-unaon, dili pwede kita ray sige gadawat. Naanad magutang sige ra mudawat og ayuda. Mo na nga bisag kaluwasan ayuda ra gyapon gyud una-una ini. Dili pwede kita ray magsigkangkang sa tong kamot nga kita ra ang tigdawat. Humanta makadawat ining grasya ha, ipasa ni dadon sa uban. Mauna nga ang dako nga hagit ining Domingo sa Epifania, mao kini. We must be Epiphanes
epiphanies for others. Kita ang tigpadayag sa Dios ngadto pod sa ubang mga tao. Mauni ang ato ang project, mauni ang ato ang assignment. At least man lang karong tuiga, bisag makadala mo usa nga dili hinimba, bisan man lang og makapadani mo usa or makapa-inspired mo bisag usa na lang sa uban nga mga Katolikong dili hinimba tungod sa iyong kinabuhi nga ma-inspired sila o makakita Ginoo sa iyong kinabuhi, dako na kaayo na nga grasya. And that's the real epiphany. That's the genuine epiphany. And this is what epiphany is all about. Dili lang Ginoo nga nagpadayag sa iyong kaugalingon diri nato, kundi kita nga gipadayogan mahimo tong tigpadayag sa Dios ngadto sa ubang mga tao. Amen.